Kanang giingon diha sa Unang Korinto 10:25 nga kaunon ang tanan nga gibaligya sa merkado nga di mangutana tungod sa konsensya. Kinahanglan na og pagsabot sa maalamon nga tawo. Una, dili tanan nga gibaligya sa merkado pagkaon o gipakaon. Kung ang imong pagsabot sa tanan, tanan gyud sa merkado na ay gabaligya uling, na gabaligya silhig, na gabaligya og bairan. Unya, sabot nimo kay tanan kaunon di tanan. Anong wala man pud nimo gamita og tarong ng imong kahibalutoy? Nga ang giingon sa Balaang Kasulatan, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa merkado. Karne di ay ng silhig, karne di ay ng bairan, karne di ay ng uling. Ingon ana ba di ay ang pagsabot sa mga taong gitawag og maalamon? Specific and particular ang gisulti sa 1 Korinto Kapitulo 10 versikulo 25 nga kung diin giklaro na San Pablo kung unsay dapat kaunon. So buot ipasabot ang gibaligya sa merkado ng mga karne mo nang pwedeng gitawag og makaon. Unya ikaduha, daghang mga translations nga gipaklaro ang maong gitawag og sitas kay posible ang imuhang gibasihan nga version is kabtong bugna nga version nga Biblia nga dili klaro ang tawag ining pagka-translate or ang gigamit nga translation kanang formal form of translation. Mao bitaw nga daghan na pud karon nga mga version sa gitawag og Balaang Kasulatan nga gigamit og dynamic form of translation na kung diin gipaklaro ang buot ipasabot sa writer subay sa presenting konteksto nato. Munang sa 1 Korinto Kapitulo 10 versikulo 25 klaro man na makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa merkado. Ug tarong ang atoang gitawag og pangunahuna, ug tarong ang atoang katuyuan, kung di kita gusto mangilad sa gitawag og mga tao, atong itudlo ang tama nga ang buot ipasabot ni San Pablo karne. Pag yung karne gani, tanang karne gibaligya sa merkado. Pag naay gibaligya din na sa merkado diri sa Pilipinas sa karneng baboy, eh kauno na to. Luto na, luto na. Pero kung sa inyo nga mga membro o mga pastoy sa Seventh-day Adventist, kung paminaw ninyo nga kanang silhig, kanang uling, ug kanang bairan, karne na para sa inyo, ay wala problema. Di imi mo pugong og tawag anang di imi mo pugong sa inyo nga inyohan ng kaunon, lat iuna. Para at least dili mo maglisod og tulon ba. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.